Ayo, Saan bay? papalit ako ko. Ala, wala ra bang nagbantay diri? Kaysa ha, tawagon sa ko ha. Doy! Do! Ay, wala, agi nung kagiyaway, taot-taot pa itong balik ba? Nilakaw manggod. Palihog na lang ko dira. Dako, gamay. Katong 8 ons lang. Kadali lang ha. Isot si Lupin. Go.